Good morning guys. Ako lang i-flex ang akong hinimo nga crochet nga sunflower. Hilig man gud nako mag-crochet kung wala ko'y trabaho sa balay. Mahuman og panghinlo ug unsa pa nga mga buhat sa panimalay. Mao ra dayon na akong kalingawan mag-crochet. Usahay kung ganahan moadto sa gawas, magtanaw-tanaw sa akong mga tanom, mamunyag, manghinlo sa mga dahon nga laya. Kay wa man lain lingaw pag human sa mga trabaho sa balay. Lisod pod kun magsige tag katulog. Mao na nga ganahan kay ko mag-crochet. Nindot kayo ang sunflower nga gi-crochet para sa kuha very nice jud kaayo siya guys. Makalipay kaayo sa tanan.